RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ros, hingkod ang pangidaron, taga Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong maguwa nga si Che. 22 anyos, single. Hilumon kini siya. Apan, natingarang misa nahitabo niya karon. Aron niya hisabtan, sugdo na ako sa pagsaysay diyang nanangit sila ni mama nga manarbaho sa Bacolod. Ingon ini ang mga panghitabo. Manarbaho ka sa Bacolod, Chi? Sige na, Mabi. Tugti na lang ko nga mag-obra ko sa Bacolod. Pero, Chi, sa grade 12. Bitaw ati Che, di ba gud hadlok nga malayo kanilang mama ug papa, namong imong pamilya? Maura man kihapon, Ros. Kay dili masad kita makaeskwela sa college tungod sa atong kapobre. Mas may na lang nga matrabaho ko. Makatabang pa ta nilang mama ug papa. Makatabang pa ko ninyo ako mga manghod sa inyong pag-eskwela. Ati Che, Sige na, ma. Sugot na nga manarbaho ko sa Bacolod. Gusto mangyod ka Nahala. Salamat, ma. mingaw na ko nimo ati Che. Ay, kinisang manghod na ko, eh. Basta maunit man, Eros. Para sa ninyong ako mga manghod ang akong pagpalayo sa atong pamilya. Mahal ko kamuntanan. Ati Che. Gimingaw naman hinoon kong ati Che. Kumusta na ka siya karon sa iyang gitrabahuan? Ros. Gabi, ina. Wa pa magkamatog. Magitunan pa man ko. Ayaw pa maka. Gadi hara kong naglantaw ni mo din hinga. Ingon og sa may lawom kang gihuna-huna. Og kahilakon ka.
Si Ate Che ang akong giuna-una, ma. Lain man ang akong gibating kamingaw niya. Pirmi siyang niya sa kuna-una. Parihas tang gibati. Apan ayaw pagsigi og una-una niya. Kay basig pangulbaan sab siya dito. Di niya punto mahimutang. Nakatuog na kay may klase ka pa uma. Kadiyot lang. Kinsay. Oh, Ate Che. Ate, niulit ka. Oh, nganong naghilak mong kape? Nananghid ang akong Ate Che nga manarbaho sa Bacolod. Waon tay salid ang akong mama nga mulakaw siya kay hilumon manggod ni. Apan wa ray si mana. Nabalik siya sa amo nga naghilak. Niuli kuno siya kay dili siya katug didto sa iyang gitrabahoan. Apan sukad siya nabalik sa amo. Lahi naman ang iyang gipakitang lihok og kinaiya. Magsige na siya hilak og dili makatug og magabi. Unya, Kaya nga no man day kachi, ha? Nga nung dili man ka makatuog. Kuan kanang daghan kog makita. unsa ate? Sama sa unsa man ti? Kuan kanang mura ko kilamat. Unsa? Ayaw! Ayaw ko ninyo gasa! Ayaw! Ate, parang ka! Bawa mo! Anong imo makita? Hilatan ba kanila tay? Bawa mo! Bawa mo! Kakusgan ba niya? Ate, huwag ka ba makaila papa? Si papa man na! Kanang imo sang gitok mo kusog tayo! Si papa na! Di na ni maayo. Asa si mama ni mo? Kipagkuha ng tambalan. Tambalan pa! Dili ba di ay doktor? Uy, na-possess man ni siya. Ha? Napusis iyo? Unsay buot mo yung pasabot, ana? Gihiruhaan ni siya o mga daotang espiritu. Iyo, unsa may buhato na mo niya? Kusgan ra ba kayo? Iadto na ninyo og pari og doktor aron nga ma-injeksyonan na siya og para pakalma. Ay, kaluoy sa imong maguwang, Rose. Ingon ana na lang siya pirmi. Magsigi og hinuktok. Tulala. O maoy sulan, dili puta kapugong sa iyang kakusgan. Ma, wa kay nagbinuang anak ni ate. Unsay buot mong ipasabot, Rose? Lahi ang niya sa akong hunahuna. Nga basin, may nagbinuang o gipanamastamasan ng akong maguwang sa pagtrabaho niya dito sa Bacolod. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, hilumon ning akong maguwang. Apan, human siya ni suwag pinarbaho,
Waray si Mana ni pauli siya sa amo, nga ingon ani na siya. Murag na puses, og dili na makailan namo. Tinuod ba nga kanang mga hilumon, mo ilagmit duwaan sa mga daotang espiritu? Ikadong pangutana, mag-wild naman ang akong ate, og dili na makailan namo niya kusgan. Musuol ra ba ang iyang gibati, kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod ba ang giingon sa tambalan, nga napusis ang akong maguwang sa daotang espiritu? Ikatulong pangutana, naa may injection para pakalma niya kung mag-wild na siya. Hangtod ka no sa amin mo gamit ani niya. Kay 3 years naman ni siya nga ingon ani, apan wa man gapoy kaayuhan. Unsa man kaagid ay ang iyang sakit. Ikaupat og katapusang pangutana, na ako'y pagduda nga may nagbinuang o nagpanamastamas niya. Posible ba kana? May nag-ingon sab namo nga amo ko nung iadto og psychiatrist. Kay mura naman siya og nabuang. Pero wa man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rose. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di karamo, pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o direba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema, Atty. Eileen Bathan ang andam og taganang mutubag sa inyong mga legal concerns, no? Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw kanang kuan na gyud. Teamwork, no? Teamwork, no? Kinumduminon ko dito ko sa Jakarta. Nag-attend ko seminar dito, kaming Dr. Dave Baron. Ingon tong speaker nga, unsa ka importante ang kada membro sa usa ka grupo, ha? Ingon siya nga, you look at that very elegant looking wall clock, gold-plated. Mahal kayo. Worth millions. Ha? Why non po mo billion? Yun siya nga. Importante kayo ang tanang parte anang mga rilo. Kay bisan og unsa ni siya kanindot, unsa ni siya kamahalon, kung imo ni siyang kuhaan og pinakagamay nga screw diha sa sud, di na ni siya mo function normally. So parehara po na sa atong mga grupo-grupo sa atong organization. Ayaw i-lockdown ng mga utility worker, kung mga hardinero, mga security guard, tungod kay CEO ka or presidente ka sa grupo, no? Kaya parehara. Pareha binag ka ng voluntarism nga kwan. Pareha ka ng mga Lions, Rotary, mga civic organizations, voluntarism na. So, we have equal rights and privileges. Bisan pa mag-ikaw may pinakadugayan nga membro anang grupo, ha? You don't have the liberty and the right to bully the other members of the group. Parehara rights. You just function in different ways. So, mga nakakaway ka istorya. Ang ato magtatampo ka ng adlaw, si Rose, 22 years old, single pa ni siya, no? Taga Negros Occidental. Dito ko, bago lang ko dito Dumaguete City, no? Kumusta naman ay mga kinilitan na family diya sa Dumaguete City. Mga Duran family, ha? Mga parinti pa nila ko, mga Duran family diya sa Dumaguete City. Nangungoy ko, unsa man kalayo ng Kanlaon, di kaninis Dumaguete City, layo, di kayo, kanahan kumantong Kanlaon. Kana naman ko, kanang agoy hot spring diya sa Palinpinon, Valencia ba na, Palinpinon. Pero ako kaanap pa ng Kanlaon. Nakalabay lang ko pada wag yung kana, no? Gusto nito kumutanaw. Pero ning buto man ko, no? Pero minawat nga way dakong kadawat ng nahitabo, no? So, taga Negros Occidental. Ito na ni Spikas, Occidental. So, about ni sa maguwang niya nga 22, nga hilumon, murag na aman to yung mga spiritual problem. May taga na pa si Padre Rique, no? Padre Rique, no? Diya sa Alegria. Wala na, bali naman din siya sa Buanoy, Balamban. Regards ni mo, Padre, ha? Ang akong gisaad ni mo nga reading material sa Mass Hysteria, still asaad. Wala na ko mahatag ni mo. Wala na ako paningkamutan nga mahatag na ko ni mo, Padre Rique, sa Buanoy, Balamban, no? Musta naman dahil mga Alboro family diya sa Balamban.
Okay, sa unang pangutana. Napaday ko ilaing great mga taga Kalindangan Karkar, Lantawon. Mo ba ni? Tama ko mga Alcosiba family, si Nina o si Genevieve, Nanay Diding, mga Imbalsado family, Satori family, Mabanag, Genelsa, no? Si Nilson da sa Panantaran, San Fernando ba ni? Panantaran, mga apo ni nang Sidis, og Berto, daghan kayo daghan kayo mga apo, og atong mga Nanay Luz Bastatas, Joy Genelsa, oy sani? Billy Rimiticado, kining uban sunod na naman pod, so taga kuan, asa ni siya? Panantaran, Panantaran San Fernando man yung Panantaran. Okay, so going back to our sender, si Rose. Unang pangutana ni Rose. Hilumon ning akong magwang. Apan human ni suway o panarbaho, wala ray si mana ni uli sa amo nga ingon ani na siya. Murag na pusis ug di na kaila namo. Tinuod ba nga mga hilumon mao'y lagmit duaon sa mga daotang espiritu? Well, Padre Rique, untay atong pasultihon ani. Well, a little background there. There was one time nga ginbitar ko ni Padre Rique dia sa Madridijos, that's kilometer 50, Alegria, Cebu. Naghisgot me about mga common mental problems, including exorcism or evil spirit position, no? So may bitaw ng daghang mangutanan nako. Dok, mo to kag bad spirit? Inko ako, ulo digo kay ko religious, pero masimba ko. So masimba ko, meaning tuo ko good spirit. So kung mutuo ko good spirit, it goes without saying nga, mutuo ko bad spirit. Na, mabitaw ng mga jita, every time nga natas mga lugar nga medyo lain paminaw ni mo si mong lawas. Waka ni siya mag-drugs ni siya, Rose, imong magulang, or wa ba ka ni siya maka-experience o mga traumatic nga mga life experience beyond normal human, kanang mga near death, mga tawag na mo sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry nga PTSD or post-traumatic stress disorder. So mauna ang akong ika-istorya nimo, no? So hinaot nga madani nimo ug dalhan nga to sa psychiatric ward para ma-evaluate ug ang uban ani kadaghan ako ani magkag-partner og pare na may gitawag natog mga exorcism abog sa mga daotang espiritu. Ingong bitaw ko nga ang amo mga pamaagi pader maghatag magtambal kanang inyo magampo mag-teamwork na naman ta kay di man tay mga panahon nga naalagi toy gitang na mass hysteria possess of evil spirit as claim. Ikadaw po mag-wild naman ang akong ati ug dili na makaila namo og kusgan. Musukol ra ba ang iyang gibati? Unsara? Musuol ra ba ang iyang gibati kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod bang gingon sa tambalan nga napusis ang akong maguwang sa daotang espiritu? Well, katong tambalan nga ningon is entitled to his own opinion. Pero ako kay usama ako ka medical doctor o sa psychiatrist, maybe he might be suffering from post-traumatic stress disorder or severe anxiety nga naingon ani ni siya. So, kung madala nimo siya sa among ospital, sa psychiatric ward, amo ni ma-interview, mahatagag tambal, pangkalma, daghan mga pasyente nga nakusgan ni kayo, maulian naman po. Di po ko maka-roll out the possibility sa ingon sa tambalan nga napusis siya og daotang espiritu. Akong balikon, ako Dr. Rene Obra, mutuo ko anong bad spirit, kay mutuo man ko good spirit. So, naara ni sila sa atong palibot, ug weak ka, vulnerable gyud ka. So, pero strong imong personality, dili kadali ani madutlan nila, So ikatulong pangutana, naan na may injection para pakalma niya ko mag-wild na siya. Hangtod kano sa ami magamit ani niya. Kay tulo ka tuig naman siya nga ingon ani apan wala man gihapoy kayuhan. Unsa man gyud di ay ang iyang sakit. Well, ako nang gingon na Rose, ako medical doctor man ko, naatay mga injection nga mahatag sa mga tawo nga mag-wild, mga isog, kusgan, maulagi na dili normal ang panglihok-lihok. So kung mayngong kag as claim by the tambalan nga gipusis siya evil spirit, ay pre-uberan na god nga mong wagtang ng mulakaw ng evil spirit. Pero kung imo ni siyang dalon
karon rin sa among ospital, tagahan ko ni siya mga tambal, ako ikapasalig nimo nga di na ni siya magwal. Daghan kay tag mga injectable, kanang mga injectable amo nang gamiton sa mga pasyente nga dili mo comply sa oral medications. Ikaw man siya mahimo 100% mahatag man gyud kay injection man. Ikaw pa to katapusang pangutana na ako'y paduda nga may nagbinuang or nagpamastamas ini niya. Posible ba? May nagingon sa nako nga amo kuno ni adtong ansa ni? Nagingon sab namo ang amo kunong giadto og psychiatrist. Iadto og psychiatrist ha. Iadto ni Dr. Rene Obra. Iadto sa Vicente Soto Department of Psychiatry ha. Ako'y hipid sa una lugang panahon pero wala na ko dito. Lahi pagkita ninyo si Dr. Fred Tampos og si Dr. Chi Villero na sila dia. Kay mura man sab good siya og nabuang. Apan wala man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Mahal jud. Mahal. Ayaw mo nga rin Dr. Obra kay mahal. Wow, bitaw. Kung may budget adto lang sa Vicente Soto, ha? Kay nakabayan na budget ang gobyerno para ni mga problema ha. Ayala ka rato lugwa may budget kay nga dako. Of course, ang inyong pamasahe, ang inyong pagkaon, adi na pun musulder na ang ospital. Pero tambal lang na ay mga tambal dito nga mahatag nga libre man gani o kung dili man gani libre gamay ra ang inyong babayaran. Ikumparar kung ari mo muduol og sa ka pribado nga psychiatrist kay kami, including ako, mo charge man gyud mi. Pero dili sa tanang panahon gud po da ako, say mo charge, say dirara putag, pero po isod sa imong pitaka na mao na lang po da. Tagaag mga samples. Right? So ina kasabot ka sa speaker ni Rose ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa tong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Bathan. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye.